guys, mo na ni ang area nga atong tan-awon guys. Musud na taan ni kauban sa mga membro guys. Atong tan-awon kung ato bang maayunan. Nining time guys, igo rami ani gisugo. Ipamalihog rami ani og papangita og yuta kung asa dapit ang kuan kanang yuta nga ibaligya. Sugok-sugok kud mi ani guys ug asa mi mangita ani yuta baligya. Kay igura lagi mi gisugo guys. Mo nang unom mi kataw ani nangita og area guys. Padayon lang gihapon mi guys, galakaw padung dito sa may area. Ang kuto sa mong labyan guys, naisaging, naikawayan. Patag hinuon guys ang gipakita nila namo, pero ambot lagi og angayan pud lagi as gasugo pud namo guys. Sa untan-aw guys, gwapo og yuta. Galing ang saging aniwa gadyoy atiman na kay gibaligya namang gud kuno ni. Amo ni among guide guys. Ipakita niya ang mga muhon. Kay nakikita man mi sa skit sa ani. Ipakita niya ang matag muhon namo kay bulahan og naanay ang mupalit. Kami na lang ang mutultol ni ini. Nakalabay mig mga kanding guys kay duol pa man sa may patag, duol pa magkabayanan. Kutob sa kanding nga mo ang malabyan nga nagbubod-bubod amo pong pauson. Dahang saging anang maong area guys. Saging kawayan. Doon na pa mga sirgulyas guys. Ang matag iskin na kung ang mga rendero guys, naapoy mga sirgulyas gi pananom. Kini ba yung sirgulyas guys kung padong na mubunga kay wa na mga dahon.
A few moments later. Ikaduhang lot ni guys among gitan-aw laing area na pud. Kay doon na napuyan niya guys. Amo gihapon gisubay. Kami malagi gisugo. Among gisubay ang mong area guys. Mao gihapon nag-among guide. Gipangapoy ang ako mga kauban guys kay tiawa pong panglakaw aning layo naman kay among gipanglakuan. Ikaduhang area ni guys among gisubay. Og usa pod ni sa among pilian guys nga area og makapasar ba ni. Kay kani pong dapita daghan kaayo ning mga A few moments later. guys, ikaduhang lot na ni guys. Sorry guys, ikatulo di ni. Ikatulo nga lot na ni guys nga among gisubay. Aga tinaas di ay. Kaning kahoy kinsa man ka praksidis ni dili. Kaning kahoy? Uy, pabre ka kaanisil nga doon na mas imong balay. Gamay. Ubuwi ba? Yahan na. Yahan na. Kanang, di ba na puso na, kilid. Nagyanan. Kapasaka ani pasa. Karon wala nang kuan. Okay, gigam ang mag-right upuin na ni kuan. Siya to, katong lubit, no? Tapos kagayan. Di man, pwede man ipangayuan. Di ang iya ba, basig okay ra okay. Ang iya ha, okay ra, pero ang mga igsoon og dili baligya. Aba hinunon pa din nila. Oo. Baboy ba? Dili pa dito yuta. Rentahan. Oo, nana. Namidahang kabayanan ning duogon. Kon. Si muriak sa ba, simbahan Pero lamandaan. na ay, kuan nga dili man mahok pareha atong kuan ba? Katang giingon. Tahop lagi nga. Tahop ka ng tek-tek. Tahop yun nga, tahop sa Ang maglagkaw ni Pedro. Ana masitsin abang. Kani? Abang man ana. O basta kay Ayun, hawak sa tong gitan sa tek. gabugno atong mga gabugno og mga kabilin mga igsuon ini. Mga igsuon. Kuan pura ba na laayon ning ahong ulitaw usa. Ani gawas naman ni ani guys. Puyo. Nahuman naman among tuyo sa ikatulong nga area. Nigawas namin ani guys padung sa highway. Kay tuapoy among mga sakyanan ring ubos. Nitaghug namin sa kinaubsan guys nga bahin sa yuta mo na nga mo niya mong yagian guys. Ako mga bata lagi na, ubang sanay.
Layo di mga bata. Buwatan na ligtas ng anak nga usa. Wala dek usa na. Ikapoy man to kay nanagat sa laod tong gamay na malangri. Dapo isda niya. Di 2 kilo ito, 1 kilo ba? Sa to, kasabot ito. Sa libro yun ng pudso, Tuwa na si Alex ni una? Na. Gibalik ko. Nang sure ka sure. Di, napikot mi sa usa ka area ba, wa mi kaagi. Ibalik mi sa uno. Di ko anak ka nang gilabat na. Gilabat na. Undoy ba gilabat na. Unsa oras ang meeting sa women's? Alas 3. Igo pa, makaadto. A few moments later. Padayon gihapon namong paglakaw guys. Kami gihapon grupo ani. Bisan asa na lang milatas ani guys. Basta ma-shortcut lang ang amo ang dalan. Dili nami moagig taro nga dalan ani guys. Shortcut na laman mi kay murag gikapoy nami ani guys. Gipanggutom na. Kami gihapon grupo ani. Sa tanto na mong lakaw-lakaw ani guys, na kaabot mi sa punto nga nalaming gyud mi ani guys, wa joy agianan nga amo adyong na kitan. Sa tanto namang pag shortcut guys, napiot jud mi ani. Nalaming mi ani guys. Gahunahon na mi ani, asa mi ani padung. Kay gilibutan naman din yung area o kanang labat, so wa mi agianan. Di pa mi kay suhito ng dapita guys, ug asa jud ang exit ani. Puro labat, puro mi ani guys, way kalibutan guys, ug gilabat na ba di ay. Kumpiyansa lang may suot-suot aning dapita. Swerte laman pod kawa man day iro ani, kay napay iro ba ug asa kami agi ani nga pikot man di ay. Matag kilid guys, dunay mga sin nga labat. Kay bag-o pang tinanom ang mga saging. Gilabat og sin, ambot og asa mi ani agi karon. Murag hapon pa ni labta guys, kay murag bag-o pa man ning na may timailhan nga bag-o pa jud si jang gilabat. Nakulong mi guys, ambot og unsay among unahuna ani, musuong ba mis ilalom sa sin. Ari di ay. Dito kita balik na to. Magpakilid ka. Tata. Ito kilid. Kay kung napay iro ani guys, wa na nahab-hab na jud ay mi ani. Among gisubay ani guys, ug makawiwi ba mi sa sin di jud mahimo. Ato ta atong lodyo to. Namay lisaka nga truck bitaw. Subay naman ka ng kilid niya. So mobalik na lang tingali mi ani guys sa among agi. Pastilan bis kagadali kabali. Liog. Igo di si Auring ana. Agahapon lagi ni. Dini ko lang tapuson ning maong video guys. Og salamat sa inyong pag-uban sa ako ang pag lakaw-lakaw rong hapuna guys. Ako nagpasalamat sa inyong pag way puas nga pagtanaw sa akong mga videos, og ako moingon bye bye. Uy, labong pa ning uban way iatop. Ya kining uban gipamumbong ra no. Oo.
Binta na lang na kay mauwi-uwi. Kita tuhod. Uy, sa kari unta oh, galing na alambre.